Mo update tapos tagamay diri sa atong renovation project mga auntie. Of course, uban sa atong mga workers. Gisugdan na ni Jovin og guba among balay. Giguba niya pero iya na nangayuhon iyang patsyadahon sa lugar. So karon ayan lang gud mo kaalingasahan kung permi kung mag-update sa among renovation project. Eh part man ni sa akong vlog. Katong galing asahan dia pwede man ninyo i-skip. Pero kung ganahan mo lantaw lang good mo then likes and comments. Ana ra ka simple mga auntie pero di man pud kumamugos ko inyo ng lantawon. Kung ano daw ang ground? Mag-ground ba ni? Mag-ground ba? So again as usual, ganina kay hangin raman to. Yo banana sa tiyag medyo kusog, medyo lang hayo na kusog kaayo. Medyo kusog ang hangin nga among natagamtaman diri sa may damilag. So ang si Junior na nag-vlog. Pangutanon ta ka, John. Unsa di pangalan or design ani atong atok diri sa tubangan? Hala mo na ni karon. Ika Job, unsa pangalan? Ay, unsa pangalan Job? Ha? Slope? Dili canopy? Slope di ay slope. Ah, okay. One slope unsa man? Slope ang design sa atop diri sa may garahian and then part na po diya sa ato ang sala kay kani siya mga ante sa katong wala nakabalo kani siya sa una balkon man ni siya niya daw bi ang balkon kay gipuy-an ra mga abog kay dili kay namo siya mastiyan og buntag kay sentro man siya sa adlaw o init. So ang nahitabo aning balkon sa una nahimo ra na siyang kuan kanang among garahian sa among mga iro kay ubay-ubay man to among iro sa una. So then we decided nga amo na lang siyang gi-close and then apart na pod na siya sa amo ang sala. Ang kana siya tanawon ninyo balkon, dili na balkon mga anti-part na siya sa ato ang sala. So medyo naluag-luag gamay ang atong sala dito sa atong sulod. And then sama sa giingon sa ato ang workers kanang nangutana ko kay curious ba ko unsa day design sa atong atop diri sa front dinhi sa atong may garayan nga part og part pod sa atong sala. So matod pa ni Joben slope daw. Di ba? Slope. Diba? Ika na po istorya Jun. Bitaw ay. So gisugdan na ni Jubin dira og ako na ko'y pag umangkon nga Jubin apo ko'y brother-in-law nga Junior. Naapo ko'y pag umangkon nga Christian. So ang ilang mga pangalan diri bura ra gyapon akong mga pag umangkon o pangalan mga sangay nila. Kaya na ko'y pag umangkon Joben. So na atong panday diri atong worker si Joben. Naapog ko'y brother-in-law nga to sa Panabo si John, si Junior. Burag ya po mga pariyo rag pangalan din. Kato din si Christian nga to sa Loyo nga siya in charge sa ato ang gutter. Christian gyapon ko'y pag umangkon nga Christian. So digin ako sila malintan kay maski na mga pangalan sa akong mga workers pariyog pangalan sa akong mga pag umangkon. Di ba gisingit pag yun. So mga tawa sa ta mga antiya kay kuan san. Kapoy besan mag-vlog no kana diretso bitaw magkuan istorya di kuan be sa maka-effort be puntaan na. So karon gikat na ni Joven kanang si Parlins. Gikat na niya. Yan na ang gikat kay diya na ipaagi. Kay magimutag kuan ba Titanic. Kay diya na po niya ipaagi ang isa na to ka Raptor. Kay nahuman naman ang duha ka Raptor diri, isa asa kung kamot. Isa duha. So diya dayon ang ikatulo kanayang gibangagan diya ni palusot ang isa ka Raptor. Then burag upat man ni ka Raptor job no. Upat ka Raptor. Ang ikutulo mo na niya yan ang giguba among balay. Giguba na ni Joby namong balay pero yan ang ayon patsyadahon na niya. So, basin diri dapita nga side mga auntie mao ay ikaupat nga Raptor. Ila na po nang bangagan diya ni Jobin. Pero humanon sa nila ang ikatulo nga Raptor. So, diya nga side. Dira.
Naputol atong video ganina mga auntie kay na accidentally natuplok na ako ang stop. So balik ta diri mag-action star na pod si Auntie Titing diri ha. Maghinay lang ko kay ako ang i-focus si kuan si Uncle Joven nga nagguba sa ato ang balay dito pero iyara na patsyadahon ha. Iya na patsyadahon kuan pagkahuman na niya guba iyara pa nang patsyadahon. Oh giguba na niya giguba. Gibaklas na niya tong atong take 2. Gibaklas na ni Joven ato ang atop diya sa atong part sa atong sala mga auntie nga lagi sa akong giingon no sama sa akong giingon balkon na diya namo sa una. Iyan na nang gibaklas. Ang atong atop diya dapita kay diya man ay paagi ang isa ka raptor. Di ba? Hala. Og mo dito ni si Christian, sangay ragyapon siya sa pangalan sa akong pag-umangkon, no. Na si Joven, si Christian og si Junior. Bora ragyapon pamilya ta din nino kay mga pariyo magpangalan sa ako ang mga pag-umangkon. Di ba? So, ayun naguba di adjob ha. Dito mga auntie joke ra iya ragya pa ng patsyadahon mga auntie iya nang giin-anak kay diya man itawod ang atong raptor. Ang ikatulong nga raptor para dinhi sa atong atop dire sa atong may garayan nga part di ba slope day ang tawag aning among atop mga auntie slope. Subintahan na lang gid nga naa sila motor mga auntie. Kay gamit kayo ang motor in kaso og naay paliton bitaw nga mga dinali-dali magamit nila dali ra kay sila kaabot mga auntie bintaha ra gid nga naa sila sakyanan nga ilang gibit-bit gikan sa lanaw paingon diri sa Damilag di ba sige amping balik dayon. Hi Ann. So mga auntie sa pagkakaroon mga auntie barog na sinatian na namo ang kusog dili medyo dili hangin na jud kusog kay ngano mo ni timailan mga auntie kay nabali na gid na ang ato ang sanga sa kuan kanang kalamunggay na diri sa among silingan mga auntie nana nakakusog ang hangin diri sa may Damilag mga auntie pero on and off ang kakusog mga auntie dili consistent ayo lang tadi consistent sorry ayo lang i-consistent namin. Nadagko na kayo ang bayabas sa among silingan dako na kayo bayabas sa among silingan di ba kusog kay hangin diri mga auntie. Ganina sa may mga lasay sa buntag mga auntie na makoy gi-update and watch out dito sa akong page sa Chef Lagira. Ganina ang hangin pa lang hangin. And then mga 2 hours after medyo kusog ang hangin. Medyo kusog ang hangin na mga 2 hours after. And this time sa oras karon hapit naman siguro and this time mga auntie nanatay nakita nga mga dagom dia sa ibabaw sa atong mga kalangitan no. And then this time nakasinati na medyo gikusog-kusog naman ang hangin. Sa lugar na nagsayaw-sayaw naman ang ato ang mga tanom dere medyo or gikusog na gyud siya og naghinaot ako nga kusog man galing siya pero dili siya makahatag og problema diri sa among lugar. Especially sa among mga auntie kay nagpa-renovate pa ba still panahuman atong still nagpatrabaho pa mi hangtod karon sa among atop. And then nakafocus na pod mi karon dinhi sa amo ang front sa amo ang balay. Nana sila din ha. Ang pinakadako nga atop nga natrabaho nila is almost done na. Then dinhi na focus na pod sila diri sa may garahian nga part. Di ba? Muday na si Uncle relax na kaayo pero wala lang mo kabalo ba. Naghinay-hinay na siya pangatol sa iyang ulo. Dili lang sa kumagsaba sa among budget sa atop lang. Kay basin pati ka mo mangatol po din yung ulo mga auntie. Pasensya sa mo kay magsinamok sa mi sa inyo ha kay gilaay manggod mi didto sa sulod nagsigimig pondo didto bagi panglaay na mi didto mo nang niya sa mi diri sa gawas nagsinamok mi sa ila pero dili man ingon nga unsa nga sinamok Di ba lang nag-update lang punta sa ilang trabaho di ba